Haya-haya, kilig kayo. Nga naman na, bago pa man mo. Trapuhan jud ka, ana. Kay, buwan pa mo, 2 ka buwan, 3 ka buwan. Ana, nindot pa kayo ng pamati, ana, kiligon pa ka na pirmi. Pero moabot kayo nag 6 ka buwan, wa na gyud. Ako lagi maluoy nimo gyud. Di na katrapuhan ana. Ingon pa ka na, gitaghag lang naong naman tikuwang na nimo eh. Oh, ana, mo lagi na, trapo-trapuhan lagi ka, ana. Mura pa nagdilip ka mao mangutot. Kung makautot na na, wala, halang kay nagutot. Mura jud ka mapuling. Nigabot og tuig, ana, wala na. Ang utot na, sipa kay na. Pagkabungog ng utot na, mangutot na na, wala na ibuot ubang lalaki. Kanang bag-o pa mo, wala pa may buwan, ana. Pagkaingon kag puutan na, mura jud ka nang perfect di kayo, mura di ka mao mangutot. Moabot na kayo nag 6, 7, 8 ka buwan, wala na na. Ay lang gyud pagkuan nga, ay lang pagdahom nga tarong na. Kay ang utot na na, na, mura jud makabungog. Pag andar man gyud ang panyo, kung di mo gyud panyo, tualya. Nya, tapuni jud ang mong nang magkuyog mo. Ikaw makautot na gani na, wa na gyud. Malipong jud ka. Ngani ba? Tanan, tibok. Tibok na. Tibok na ang mga tapuni. Kaya ang utot na na, mura jud imburnal, makalipong.